Nagtuko nga mahal ko sa akong inahan, bisan walay pagkaon siya gihapon akong giuna. Bisan permi siya masuko sabta gihapon. Pero wala di ay ko kabalo nga ginamara ko niya og produkto. Usa ka buntag, giingnan ko niya maglaag ta ana, nalipay ko. Abi na ko bonding na mo, nisakay mi sa tricycle, dayon nili ko sa dalan nga wala pa ko kasulod sukad pagkabata. Didto usa ka daan nga balay, na ay lalaki nga daotan og mata, gihatagan niya si mama og sobre. Giingnan ko, aniya nakapuyo karon anak, wa ko kasabot. Pero iyang pagtan-aw masin murag dili ako yang anak. Murag ibaligya ko niya, 35,000 pesos radiay ang akong bili, tulo ka bayranan lang sa kuryente, ug usa ka gabiing kahilom, akong kinabuhi gibaligyara, gilak ko sa kwarto, gitabunan ang bintana, gikuhaan kog ngalan, ug ang akong inahan ni walara, walay paglingi, apan wala siya kahibaw, ang gibaligyaan niya nako, akong amahan, wala niya nailhi, pero ako, kabalo ko, wala ko makalimot sa iyang nawong, niabot ang panahon, nga ako na ang mopili kung kinsa akong baligyaan, kaysa kalibutan nga walay gugma, ang usa ka kalag sayon ra kaayong paliton.